ni adtong September 21, 1972, ang edad pa na ko ato mga 19 anyos, I think mura og second year college na ko atong panahon na sa San Carlos. Then leader manguta sa mga kalihukang aktivista kaniadto kay within fact high school pa ko sa Abiliana National School. I lead the first demonstration in Cebu. That was way back 1970. Wa pa madeklarar ang martial law. So pagka graduate na ko, sud ko San Carlos, alito na sad na-involve ko sa student activism dito before martial law was declared. Pero sa ako pagka-involved primero, kasugod lang ko nga ordinary aktivista. Dayon gani bumudyon ni adtong September 19 before the declaration yun, open declaration ni Marcos. Nagrally pa mi dito sa Kulon. Nagrally pa mi sa Kulon. Then pero ga-expect namin ato nga doon nagyoy martial law kay kusog matong ugong sa media. Plus katupang sige mangga si Ninoy, si late Ninoy Aquino. Sige naman to siyang warning nga doon nagyoy martial law nga i-declare. Pero wala pa exact date. Pero pagkatong rally na mo sa 19 sa September, doon na niduol na mo ng mga tulo to katao. Gisultihan mi nga sibat na mo, tago na mo, kay gipirmahan na ni Marcos ang declaration sa martial law niya to pa pizza 17. So 19 to mong rally, ningon nga pizza 17 gipirmahan na. Moto nga kami, wa may kapangandam, kay wa may kibalo exact date yun kung kanus ang i-declare ang martial law. So muna ang uban na mo nga dakpam. Pero kaming nawarningan, nakatago may bumudyon. Nakatago may, ang una na kong kitaguan, dirigid sa liyo sa simbahan sa Pardo. Kaya kanang liyo simbahan sa Pardo, kara naman na karon golf course naman na. Pero sa una, lasang-lasang pa na diha. Lasang-lasang na din na. Eh, doon na yung sa magtiayon dito, sa mag-uuma nga mo'y nakontak na mo, mo'y ning sagop na mo bumudyon. Dito may nakatago atong mga panahon na. Oo. So, pagtago na mo, mga tul-upat di ka mo ka nagtago dito, hangtod nga, ikuyawan namin, kaya dool naman sa syudad, kaya lawyer man simbahan. Ning tabok nga to sa bukid sa Pamutan. Di muna nga, ilado ko diha sa Pamutan, sa dito namin sa Sudlon. Si dito may nagdugay sa Sudlon, kaya layo-layo naman. Dahil doon na may gameng lasang-lasang dito. So dito may nagtago, at the same time, nagpaabot nga makontak mi sa nasyonal. Kaya among national organization katong panahon nagitawag to Kabataang Makabayan. I don't know kung familiar ba mo. Katong mga kaedad nako, familiar gyud sa Kabataang Makabayan o Samahang Demokratiko ng Kabataan. Mao toy mga aktivista nga ilado kayo ng mga bayolente. Kay sa among panahon, bayolente in the sense nga halos tanang eskwelahan din amo gyud gilabay og Molotov. Amo gilabay og pillbox. Halos tanang diya sa San Carlos, buta nga na-expel ko sa San Carlos Bumbujon. Diya sa CIT, namatay ganitong usa ka estudyante dito kay di yung kalimot si Ramon Duong. Kay pag dinabayay na og pillbox, pataka sa po silang gwardiya, naigo itang itong inusinting si Ramon Duong taga Sambuanga. Then diri sa San Jose, dinabayay kay mong pillbox. Naigo sa gapon ang ilang tao kay namusil man ang gwardiya. Then ang ilara sang murag ilaha sa tao ang naunay pagpusil. So ina nakabayolente sa una ang kalihukan sa mga aktivista mo na nga murag suko kay labo mga pulis, suko kay mga PC po to sa una. Muna nga murag gimarkahan namin nila ato mo ta nga litago gyud bumudyon kay kabalo gimarkahan naman mi. Gimarkahan naman bis mga PC. Buto sa pagtago na mo, nagpaabot mi nga makontak mi sa nasyonal, pila ka buwan nakontak mi, mo to nga, while wa mi ka kontak sa nasyonal, nagsugod sa mig-expand, nagpasabot mi sa mga tao,
Hato ni abot mis bukid sa Toledo, bukid sa Balamban. So, kanang gas, grabe pa kayo ng gas una, wa pa rin daan niya una. Kung pa kayo na, lasang pa kayo na sa una din na. Hangtod nga ning instruction ng among National Council nga adto mo sila Samar. Kay dili pwede ang guerrilla warfare dinha sa bukid sa Cebu. Kay wa naman to, ang utok lang mo primero, gikan sa pagka-aktivista lang, rally-rally lang, nahog na nga murag makarmado na yun, kay Marcelo naman. So kinanglan nga, musukol na yun ka, dili na kay plaka sa dadon, kung dili, madala na yun nag-armas. Muto gasugod dito, gasugod ang indoctrination bubudyon, nga na-appeal ko sa NPA. Pinipak ako'y unang NPA dili sa siyudad sa Cebu. Sa bukid sa Cebu, ako'y unang commander din That was way back 1972, 73. Kaya napurma naman mi diri, pero di lagi may kahimo og mga kalihokang militar tungod kay kuwang sa kondisyon. Kay kinigong guerrilla warfare, nakilala na may terrain nga maayo, bukid, forested, di man kayo ka-provide ang Cebu. Muto nga gibalhin mi dito sa Samar. Dito ko nagdugay sa Samar, Bumudyon. Nakakuyog ko sa armadong grupo sa Samar. Dahil grabe atong Samar itong panahon na, grabe kayo. I don't know kung napabaka sa media itong panahon na, way back mga 1974, 75, 76. Grabe na kayo dito ang Samar. Kaya ang Samar mo nahimong experimental guerrilla zone. Gihimo itong eksperimento sa Communist Party ang Samar. Muto nga dito may nagdugay. Hantod nga dito yung kung nakatuon yun sa kalihukang guerrilla. Pero mo lagi na doon na may piro kay nakadugay ang kalihukan, mura naman sa og nagdudahay na. Kaya bang magduda-duda lang ubang kauban, kaya doon mga dakpan, dudahan nga, tingalig, ikaw may pudlo, balik ko na ba? Mao na problema na mo, kay lain-lain magod ang letabo sa Samar, lain-lain nga rehiyon, muna nga, dili kay may suod ba, kay gipadala dito ang mga taga Cebu, gipadala taga Manila, gipadala taga Mindanao, gipadala mga Ilonggo, mga Ilocano. So, kung imong panahon, nga nagkalalain ang rehiyon, di yung kalikayan ka doon na mga competition, doon na ba yung mga sige tawag mga duda-duda. Muto nga, it started that way, muna ningong ko, mura din ni Mao kung gisudlan. Niingon ko nga mura og mapatay ra ta ni sa aturang kauban. Karon doon na ginhitabo. Ang akong kauban, ako na natin kaling isulti din akong kauban kaniadto. Maestro sa UB, si Nani Montalvo. Kada si Nani Montalvo, di kuyog na namo. Kay anti-Marcos man sad. Dahil taga ko na siya, taga South na siya, taga I think murag dumanhog magadong lugar na Nani Montalvo. Hindi pa ka Nani Montalvo, ang anak na ito basketball player. O ang usa ka anak dyan na himong Cebu City. Kuan kaya na sila kapamilya, kay suod makaya na sa Mangos Minya, kada sila si Nani Montalvo. Ako nikuyog dito na mo, sakripisyo dito. Karon, pada dismaya man siya. So, niuna siya uli, nisibat ba? Sibat. Nibalik siya diya sa Pardo. Ang netabo, nawa siya. Uy, missing na-missing na. And we found out, sa istorya sa mga taga-katong among gipuyan kani adto nang utana mi, doon na ni anha nga mga NPA, idala siya. Then wala. Until now, wala gid ba? Mutong nakaingon ko, di na ni Mao. So, ako sa nisibat sa ko. Nisibat asad ko dito sa Samar, kay di naman Mao usahay magkaol mi ang mga armas nagunitay naman sa magkaol na lang ba ako di na ni Mao ang among tumong atong tumong ta pag-usab sa katilingban pag-usab sa gobyerno pero kung mo ni istorya ra mag-unay-unay na mi dito mo taningon ko di ni Mao. So ning simpat sa ko dito, pagsipat nako nindritso ko sa balay sa kong asawa, si Attorney Arnoco di as private kay BAR man to. So, lingon akong surrender na lang kay tabangan ti ka. Nakapali kong surrender kay naitabo ra ba sa mga surrender. Kung dili ka kulatahon, patyon ka. Labi na ako panahon na nga, wanted naman guguto panahon na, doon na akong ulo, doon na patong. Kuya man kung surrender ko,
Tigali ko sa mitabo na ko. Itago lang ta kay Marcelo ko. Wag kay bawat itong Marcelo. No. So, ingon ko, mutago na lang ko pa. Madakpan, pero mutago na lang ko. Di ko mo-surrender. Imong father-in-law. So, Ako father-in-law. So, dito ko nitago sa barangay Aksungot. Mo ng barangay, kay mo ng barangay sa kumisis. Oh. Dito ko dadakpe. Dito ko Nadakpan gid ka? Dadakpan ko dito, grade ko dito. Duhagod ka, 6 bay ang grade ako, nga puro specie. Kuyawan ako ra usa dito sa payag-payag na mo dito. 19, sana? 1979. 1979. Oh, nga pa. Bingaw pa kinalugaran diha. Sus, pagtan-aw na ko sa gawas, gapuan naman, puro sa armas, gatutok na mo dito. Ay na lang ko nyo ilabti. Kaya di ko masukol, kawa naman ko armas. Now, I found out later on nga akong father-in-law, amigo dahil sa reading team. So, di na lang kung magduda ba kong dili. Di na lang kong mutana. Sa kato si Colonel Nies, na taga-tabugon sa murag doon ay distant relative niya, mo nag-lead. Wa na ko hilabte. So, di ko kaya na lang ko yung hilabte. Kaya I'm willing to cooperate. Kaya, wala naman ko, dismaya naman ko sa kaliukan sa komunista. So, dito na nadakpan ko, I was put in the stakid mo ito panahon na. Political prisoner mo may. Mga 2 years tagali ko, nga diya sa, diya sa Biscom, diya ako gidetain, then balin ko sa Manila, until nga taga-angog amnesty bomba June. I was given an amnesty mga 1980-81 mga to. Kitagagog amnesty ni Marcos. Moto nga, nagpasalamat ko sa kong kagalingon, nga kuha po ko dakpit, kaya patay na ko ron. Kaya tingali ako kontra duha. Kontra na kong NPA, kontra na kong military. So, sample na sad ko, nadakpan ko, na-clear ko. So, ang ako na lang problema, ang NPA. Kaya gadula naman sila na ko spikas. So, ang netabo, warningan ko sa NPA, gipatawag ko, wala ko ba ito? Giinan ko sa NPA nga, hindi balik, kaya kung di ka mabalik, we will consider you as an enemy. Kaya that means, to ka spikas. Ako ina sila nga, kung mamagalin na inyo pagtuo, nga inyo na kong kontra, magkikawin ako ninyo. So, din nasugod ang anti-communism. It started bumudyon sa Cebu City, ang anti-communism nationwide. Katong Alsamasa, gikan to din sa Cebu. So, natukod mi og kadre, kalihukan alang sa demokratikong reforma. It started in a radio station. Dito na ako i-mention ang radio station. Dito ko kasugod yun, no? Paghimos ako ang anti-communism campaign, that was way back 1980-81. Naka-create ko ato og dako kayong kalihukan. Kaya ang mga tao ito panahon na nanghadlok. Kaya grabe naman patay. But at the same time, nanghadlok pero willing musukol. Kaya ang ilang naibawan, kung di sila musukol, patyon naman sila. Muto nga ni abot ang panahon nga ni widespread sa nakabong anti-communism movement sa Tibok Pilipinas, gikan sa Davao, Cebu, hantod sa Luzon, which I started, ning boom to siya. Puto gipatawag ko ni Secretary Ramos. Si Ramos at that time was the Secretary of National Defense. So, ako gipatawag, ako gipangutana. Kung unsa gitumong, ako ina siya secretary, ako, hindi pa siya presidente, ako secretary, usam gud kabutang ang sayop sa military. Ako gipangkahan siya. In fighting insurgency, dili pwedeng pure military solution ang imong gamiton. Because the more you use Armalite against the people, the more nga mudaghan ang NPA. Kay, lain man bumod yun. Ang training sa military is how to shoot, how to jump, how to kill. Ang training sa NPA is how to talk, what to talk, when to talk. Before training how to shoot. Sa tupang NPA, more on propaganda. Kung musuri ang NPA sa bukid, mukonbinsir sa mga mag-uma, mingon sila, o kita, gidaog-daog ka sa gobyerno, musukol ta, kaya pala, nigdaog na to, kinita na yuta sa gobyerno, kinita na yuta, kanyang gitikat sa mga sindiro, ato na ni, ihatag na sa mga pobre. So, kisa may dili mo kuyog. Pero ang sundalo, inisod sa sundalo sa barangay, mingon mo yan, kisa na mga NPA na rin, pak, kulatang, bastok. So, mauna nga, Bitaw, no? mauna nga, ang diferensya, mananingon ko, dili gamiton
ang militar as the solution. Kay dili man ni military problem, this is political problem. So kami mga civilian, makula ko na i-offer na ako ang akong kagalingon plus ang among grupo nga dating naglihok sa kalihukan and gusto nang mabalik sa balaod, kami mo himog propaganda, kami mo educate. So kami frontline ayo sa mugsod. Let us kami mo mag-istorya. Motong nindako ang atong kalihukan bumudyon sa natungkod tong National Alliance for Democracy nga halos tanang mga anti-communist sa tibuok Pilipinas nahiusa na mo. So nahiusa to na mo siya. So nakik-engage namin nila political warfare. So gigamit na lang mong radyo, gigamit na lang mong mga rally-rally, mga iticin-ticin. So dito na nagsugod nga sa panahon ni Ramos ni-drop ang number sa NPA. Kay gikan sa 30,000 nga armed group sa panahon ni Ramos dahil mo siyang presidente. I think that was 1988 man to, 90 man to siya na ping presidente. Ni-drop ito 5,000 na lang ang armado. Kay tungod sa among effort sa mga civilians nga nitabang na sa mga military. Oo. Bona po mo dyan ang kinini ang away sa insurgency kung gamiton gini mo ang pure military solution di mo prosper. Pero unsa may nakaaghat ni kanhi presidente Marcos Sr. nganong ni-declare ba siya martial law? Oh, in fairness, pagsugod yun sa ako pagsud sa kalihukan, sugod yun kay kong Marcos. Kay na indoktrinar man sa propaganda nga si Marcos diktador, si Marcos kawatan, botong nga sugod yun kay kong Marcos. Pero in fairness, sa nakasuod ako sa kalihukan, dito na ako nakita nga doon ay elemento nga husto si Marcos. Kaya bato pa ni Marcos, kung dili siya mo declare og martial law, mahimong komunista ang Pilipinas. Ato panahon na bumudyon, way back 1972, 73, pero kinandakuha sa kalihukan sa komunista. Biyano? Kay, may nang masayod mo, ato panahon na, buhi pa si Mao Zedong. Si Mao Zedong was supporting the communist movement in the Philippines. Financially, materially, tanan. Mao gihimo to ni Mao Zedong. Kay si Mao Zedong nagtuo nga kinahanglan makuha ang Pilipinas because ang Pilipinas murag center mo ang Pilipinas karon sa Asia. Then naadya ang mga military bases, US. Kung makuha sa China unta ang Pilipinas, may una sa dilang bases. So ligon kay ilang posisyon diya sa West Philippine Sea. Moto nga si Mao Zedong direct contact gito sila ni Juma. Kay nang gito, well funded gid mi ato panahon na. Kakita tingali mo, nakadungog tingali mo itong gitawag og MB Karagatan. Unsa man itong MB Karagatan? Para sa uban gawa ka debate, katong MB Karagatan ni landing to sa Palanan, Isabela, kada dako kay barko nga puno sa armas. Gikan to sa China. Pero katong mga armasa, katong mga armas to gikan Vietnam. Kato panahon ang Vietnam ni daog naman. Nahimo naman komunista. So in exchange gihangyo ni Mao Zedong katong mga M16 nga nailog sa Vietnam kay ang weapon sa Vietnamese dili man M16. Ang weapon sa mga Vietcong man kini amang AK-47 man. So di nila magamit tong mga M16 nga gibiyaan sa mga sundalong Amerikano. So gihatag diri sa Pilipinas butong MB Karagatan o MB Andrea. Ang MB Andrea murag wa gito siya kakuan kay murag nasakpan makato dili mo to Samar unta Budunggo. Murag nasakpan dunay bagyo ato murag wa to mo prosper. Pero ang MB Karagatan may naka-unload og mga armas kay ato panahon na si Colonel Corpus kay I don't know familiar ba mo sa nga Corpus Victor Corpus nga dating instructor sa PBA ning balhin man ning tintabok man nidto sa nag-NPA man. So siya mo nag-lead pag-recover sa mga armas nga gi-unload dito sa from MB Karagatan to Palanan. Nakuha nila ang katunga pero nasakpan man sa military mo nang wagin mahurot to kuha. So in short, testigos to kato makatestify to nga strong ang support sa China atong panahon na. Kay si Mao Zedong ang thinking niya is suportahan basta revolutionary movement. Motong nitabo bobodyon nga naglisod ang military itong panahon na
moto nga si Marcos napugos o declare og martial law. Kaya ito panahon na, wala naman. Lagi kaingon ko na, strong na kayo ang, sa Mindanao, dili lang NPA, napay secession movement, kato panahon ni Norme Suarez. So, likon sa katong grupo ni Norme Suarez because they are being supported by the, kining mga Muslim brothers nila. Sa Visayas, sa Mindanao, na ang insurgency, ang communist movement. Then, ang Samar, ang tanang mga dagkong island, Panay, ka sa Isabela, wala na. Widespread na kayo ang NPA. So, para na po, ako na-analisar, nagdunay punto nga nung gideklara ni Marcos sa martial law. Apan lang, ang problema mo dyan, kay dili preparado ang militar na to. Unsaon pagdala, unsaon pagmanage sa gobyerno nga militar. Dili sila preparado. So, ang natabo, mga abuso ning gawas. Doon ay mga abuso, gikan sa PC, gikan sa army, sa kasundalo, doon ay mga abuso. Kaya di man sila kabalong mo dala. Kaya nabaguhan mo tato panahon na. Mao nabati ang Marcos administration. Mao itong nabati. Plus, ang pamilya, pigil di Marcos. Kaya, wala naman, nag-take advantage naman, kawat dito. Mo nga, si Marcos, nga doon na untay, mayroon pang lantaw, nabati tungod sa maayo pagka-preparar ang declaration, ang militara dili preparado, ang iyang mga parente maoy na-involve sa kawat, muna karon nabati pag-ayo ang kalihukan sa pag-declare sa martial law. But to think about it, bumudyo na, lain pa yun, gawa sa to ang makita ninyo nga armas, gi-unload sa Palanan Isabela. Nabati pa yun si Marcos kato pagbomba sa Plaza Miranda. Gabihan, no? Gatuman ang mga tao kasi Marcos may nagpasugo. Mao gyud. Pero ang natabuto, ding gawas ang matural nga si Juma Sison, ang Communist Party, mo'y nagpalabay og bomba sa Plaza Miranda para masuko ang mga tao. Mosabot kasuko ang mga tao kay batot pagod ni Juma. In a situation nga dili favorable, if the situation is not revolutionary and not favorable to us, then let's create revolutionary situation. Mo ito hinundan. Gabihan, no? Gipalabay. Ano nga mate to? Collateral damage. O damage ka. Ang mismo si Salunga galing, di nang ito kalakaw, napungkol sa Salunga. Murag doon ka mga politiko ito nang igo. Pero nangamatay ka itong mga sibilyan ng taon. Now, mo ito'y dakong issue nga makasabot ang mga tao nga si Marcos mo'y napasanginlan. Puto nasamot kasuko, puto naghim, nahimo itong insa revolution. Grabihan, no? Nindot kay papasabot nimo